Now sa atong video karon, let's focus on determinacy. And then let's first discuss diri sa beams. And unsaon ni pag-apply ang kaning R equals 3n. Now diri sa ta sa first nato nga formula gid kani ang basics gid ba. Ang kani siyang R nato, this is the number of external reactions. So ang kanang reaction sa internal hinge, internal roller, wala na siya labot. And then ang kani siyang C diri sa equation nato, amo na siyang equation of conditions. Now if there is an internal hinge, ang kanang C mahimong 1. And then if there is an internal roller, ang kani siyang C mahimong 2. Again, kaning hinge og roller internally connected na siya to establish an equation of condition. And so first, mo na itong criteria, no? If R, or the number of external reactions, is lesser than 3 plus C, ang atong beam is unstable. Kaya example, we have a hinge dire, kana hinge, and then we have a member na ingana kanang sara ka member bagalutaw. Diba, nani siya upward force and horizontal reaction force. However, there's nothing to resist the moment. And so, ang kanisang beam na to will essentially mo rotate rag freely. Kaya wala may ga-resist og moment. And so, mo na siya, it will establish an unstable condition. Okay, again, ang atong R ani, pila man, diba, duha ka reactions. And then, atong 3 plus C, wala tay C kay wala may internal roller or internal hinge. And so may more siyang 3 plus 0. However, 2 is lesser than kani siya 3. Muna unstable siya. And so muna siya ang basic concept. So dire if ang number of reactions will equal kaning 3 plus C, statically determinate siya. It means nga if imong i-apply ang equilibrium conditions, you will be able to solve the reactions. However, this is provided ba nga there is no geometric instability. Now sir, kanusa na geometric instability? Geometric instability happens when naay concurrent forces or balig sa imong beam ba nagmeet ang tanan forces, tanan reaction forces and applied loads at a common point. Mo na siya ang pasabot sa concurrent forces. Or essentially ang imong maski imong support reactions ra nagmeet sa usa ka point, iyang line of action. Geometric instability na siya. And then geometric instability also happens when there are parallel reactions. Balig, if tanan reactions nimo kay parallel. Now, ato na i-discuss gyapon later. Daghan kong case putang dire. And then lastly, if R exceeds kani siyang equations na to, it will be indeterminate. Kaya ang atong number of equations dili naman enough to solve all the reactions. Muna, we have to apply a superposition method, mangingana na solve beams. Again just to clarify, ang R na gamito nato diri sa tulo ka formulas, ang number of external reactions. Walay labot ang internal reactions. Kay kani siyang tanan nga formulas, ma-applyan naman na natog R equals 3n. But ang kani siyang formula nga ingani, R already talks about all reactions good, external and internal. And then n is simply the number of members. Now, let's try to solve the following beams ko, no? Using these and using this one. So, again 9 times nga ang imong R makuha dire is different sa imong R nga makuha dire. However, ang only important thing is ang difference between sa R ug 3n. More gid na siya importante. Again, dili gid na 9 times gid nga dili mo equal jud ang imong R nga makuha dire ug kana dire. But the difference will still be the same. Now, dili ta sa first na basic ra kay nino. Natay duha ka reactions dire and usa dire. And so applying this one, R equals 3 plus C, ang atong number of reactions, external reactions kay, again, kana lang, 3. And then 3 plus, ang atong C dire, wala, kay wala may internal connection. So 3 plus 0, so 3 equals 3, it will become determinate. Now, what if sir, kaning R equals 3n? Ato gamiton, R equals 3n. Ang atong R is considering all reactions. Now, dire, the same ra gyapon, tulora. So 3 equals 3 times, sir, pila tong number of members? Usara. So 3 times 1, so 3 equals 3. It means nga determinate ang atong beam. So determinate ni siya. Mo na siya atong conclusion. Now sa atong next example, natay duha ka reactions diri sa hinge, usa sa roller and another one diri sa roller. And so essentially ang atong R, or the number of external reactions, will become 4 and then equals 3 plus ang C nato for internal hinge kay 1. Again, ang timailan ra na kay 3 minus kung pilang number of reactions sa imong internal connection. Ang internal hinge na may duha ka reaction, 2. 3 minus 2 is equal to 1. So mo na siya imong C value. And then if natay ruler nga support nga internal, usa ra man ang iyang reaction. So 3 minus 1 mahimong 2. Mo na imong value sa C. In case lang ba kanang mabali-bali. So that means nga 4 is equal to 4, which means nga ang atong beam is externally determinate. Externally stable niya.
static, so determinate kana. Now sir, kanidong r equals 3n. Now ari na mo lahi. Again, if r equals 3n ka, external and internal reaction ang imong i-consider gid. So balig kaning internal hinge naman ni siya upward ug horizontal nga reaction. And so ang atong r nga gamiton dire kay mahimong 2 plus 1 plus 2 plus 1. So may mo siyang 6 equals 3 times the number of members. Now sir, pila man ni ka members sir? Duha siya ka buok. Kay usara may internal hinge, meaning na split siya into 2 members. Again, kani siya and this one. So 3 times 2, may mo siyang 6 equals 6. And since equal silang duha, that means determinate gyapon. Now again, man akong pasabot nga lahi imong r nga makuha diri ba? But essentially, ang ato jung kwaon, ang difference nilang duha. 6 minus 6, 0 man. And 4 minus 4 is 0. So that means nga, the same imong answer. But automatic ni siya, basta na ay internal hinge, usually, consider gid siya as internally unstable. Now, if natay fixed nga support, we know nga natay tulo ka reaction siya. So that means nga, dire, may mo siyang 3 equals 3 plus 0. Using kani nga formula, diretso na lang ta. So 3 equals 3 mo na determinate. And then dire nga formula, ang r na to 3 ra gyapon is equal to 3 times usa ka member, 3 equals 3. Also the same ra. Now if prop na natay tulo ka reactions there is a fixed kana and then usa sa ruler. Now kana siya using this formula, mahimo siyang 1 2 3 4 equals 3 plus, again, 0 ra gyapon kay wala man tay internal connection. So 4 minus 3 mo na siya ang atong degree of indeterminacy, which is 1 degree. And then dire, r equals 3n, mo ra gyapon 4 is equal to 3 times usa ka member. So 4 minus kani siya nga expression 3, 1 degree ra gyapon ang imong indeterminacy. Now kani siya sir, roller, di ba? Na upward reaction dire, another upward reaction dira, and also dira. And so diba, if atong gamitan og kani nga equation, it will become 3 equals number of reactions equals 3 plus c. Ang atong c dire 0 ra gyapon kay wala man tay internal nga ruler. Again, ang internal ruler nga gipasabot ana kay kana ging natung-an og duha ka beams like ingana and then ruler and another beam. Kana siya ang pasabot. Now nara po ta example na. Now awa, di ba ni come up siya as kani siya statically determinate. Kay di ba na equal man 3 equals 3. However, we have to consider kaning geometric instability. Now, geometric instability will occur if parallel ang reactions. Like tanan ba? Kay awa, tanan reactions diri sa atong beam are upward forces. So that means nga it's geometrically unstable. So atong conclusion dire kay geometrically unstable due to parallel forces or reaction. Now sir, ang ano man sir, nganong geometrically unstable siya? Again, if ato siyang applyan og inclined nga load P niya acting at an angle, di ba? Natay horizontal component sa atong force. But if naay horizontal component ang atong force, what will resist man sa horizontal nga force if ang tanan nato supports kay upward ra? Di ba? Wala. And so that means nga if mo-apply ta og inclined nga P, ang kani siya tong beam mo padayon ragligid kay puros raman ruler, wala may something to resist ang horizontal nga force. So mana geometrically unstable siya. Now if kaning r equals 3n, the same ra gyapon no. 3 equals 3 times the number of members, 3 equals 3. So determinate siya. And then kani siyang next example na to, geometrically unstable gyapon ni siya. Now nga naman tay reaction diri nga perpendicular and also dire perpendicular. And then let's just say ba nga same ang inclination ani kana nga angles. And then example ang forces nimo inclined pud such that ni-meet siya usa ka point tanan ang reactions nimo dire and the applied forces. If ingana ang metabo, geometrically unstable siya. But kani siya due to concurrent forces. And so diri na po ta sa next example na to. What if kani sir nay internal ruler? What will happen? Diba nay reaction diri nga upward, horizontal ug movement and also dire hinge. So duha ka reaction. So applying kani siyang r equals 3 plus c, may na siya ingani. Ang r na to kay 1 2 3 4 5. So 5 is equal to 3 plus c. Again, ang c na to for internal ruler kay 2. So 3 plus 2, may mo siyang 5 is equal to 5, which means our beam is determinate, diba? Now sir, what if kaning r equals 3n imong i-apply sir? So daw, ang r na to, again, basta r equals 3n ang gamiton, we will consider ang internal nga force. So, nani siya upward dira. And so, our r will become 1, 2, 3, 4, and then 5, 6. So, may mo siyang 6 is equal to 3 times the number of members. Now, ang number of members kay duha ka buok, usa, and then duha. So, 3 times 2, may mo siyang 6 equals 6. And so, mana, determinate gyapon siya. Now, what if sir, kaning fixed, and then na internal hinge sa tunga? Ato lang i-try gyapon.
adan na nako ang cases na siya. And then ay internal hinge sa to nga. Di ba, using kani siyang R equals 3 plus C, move lang na to, mahimo siyang external reactions 3 plus 1, mahimong 4 is equal to 3 plus ang C sa internal hinge kay again 1, so 4 is equal to 4, so determinate siya. And then if R equals 3 anta, mag-consider na ta sa reactions dire, so duha ka buok, so ang total R na to kay 3 plus 2 5, and then plus 1 6, so 6 is equal to 3 times the number of members, which is duha ka buok, so 6 equals 6, so determinate siya. Now what if sir, duha ka internal hinge atong ibutang kana nya mo butang pagitaglain dira, so na siya reactions no dira upward o horizontal gyapon. However again ha, sa kaning nga formula katong R equals 3 plus C, digid gyapon nato apilon ang internal reaction, so the same gyapon siya. It will become 4 is equal to 3 plus, but mausab na ang atong kaning C na to kay duha naman ka internal hinge, and so that means ang atong C kay mo plus 1 ta sa first internal hinge and then another plus 1 sa second internal hinge, so 4 is equal to 3 plus 1 plus 1, so may mo siyang 4 equals 5. However, kabaman ta nga ang 5 is greater than 4, so may ngani na siya. Now what is this condition naman? Balik data. Mo-fall na siya diri sa unstable. Kay ni-exceed naman ang kaning 3 plus C sa imong R. And so man na siya. Unstable ni siya. Now sir, what if ang imong gamiton katong R equals 3n? Ay ani may tabo. Ang atong R ani total sa tanan again. So 3 plus 2, 5 plus 2, 7 plus 1, 8. 8 ang atong R. And then equals 3 times how many members man? Usa, duha, tulo. So 3 times 3. Now may mo siyang 8 is equal to 9, but greater ang 9. So ana. Now di ba lahi ang atong nakuha nga as final answer ba? However, the same ang difference nila. 4 minus 5 is equal to negative 1. 8 minus 9 is equal to negative 1. And so, you will be able to conclude nga unstable siya. Kaya if ang difference ani nilang duha, negative, automatic, unstable na siya. So, kana lang. And so, try ni na tong answer kani sa midterms. Ruler man so, nani siya reaction dira, usa, and then, diri hinge, na ay duha. So, mahimo siyang, kuhan diba, R equals 3 plus C. Ang R na to kay tulo ka buok. And then, 3 plus, atong equation of condition, usa ka buok. Kaya na may internal hinge man siya. So, 3 equals 3 plus 1. And so, that means nga, unstable ang atong beam. Kaya awa, 3 is lesser than 4. So, unstable. Now, if R equals 3 anta, ang atong R, apil na ning reactions dire. So, 1 plus 2, 3 plus 2, may mo na siyang 5. And then equals 3 times the number of members, which is 2. So may mo siyang 5 is lesser than 6. Now again, 3 minus 4 is equal to negative 1. And then 5 minus 6 is also equal to negative 1. So unstable siya. Now kani siya, kaba na ta, na-discuss na ni nga, geometrically unstable siya due to concurrent forces. So kani, geometrically unstable. And then if kanita sa last, fixed man so na siya tulo ka reaction. Kana, and also dire. So applying R equals 3 plus C, mahimo siyang atong total external reaction 6 ka buok, tagtulo-tulo sa fixed. So equals 3 plus atong C kay duha ka internal hinge. So plus 2. And so 6 is equal to 5. But again, indeterminate ni siya kay 6 minus 5 is equal to 1 man. Mo ni siya ang degree of indeterminacy. And then if applyan na tog R equals 3n, ang atong total reactions kay muad na ta dire. So let's just say 3 plus 3 plus 4. So mahimo siyang 10 and then equals 3 times the number of members, which is 1, 2, 3. So times 3, may mo siyang 10 minus 9 is equal to 1. And so the same ra ilang degree of indeterminacy. Now let's move dire sa determinacy sa trusses. Again, sa trusses, dili to na to ma-apply ang katong R is equal to 3n. Now nga naman, ang kanisang R equals 3n, ma-apply rin siya for beams. Again, ang truss, lahi na siya sa beam. But ang kana siyang frame, the same rin na siya sa beam. Ang kana lang frame, kay murag interconnected siya nga beams. But ang kaning truss, lahi gini siya nga member. So, mo ni ang atong special case, mo na atong formulas gamiton. Ang kani siyang M, kay mo na siya ang number of members or bars. Ang R would be the number of external reactions. And then ang J, kay ang number of joints. Now, natay 3 ka cases. Mana ni, gi-encapsulate na ni tanan. Now, let's consider this first one ko no. Again, natay hinge which has a reaction upward and horizontal, and then sa ruler upward. So ang atong R mahimong 3, and then ang atong M mahimong ipon nato pilang number of members. Natay usa, duha, tulo, upat, lima, and then 6. So M equals 6. And then let's try og ihap kung pila ang number of joint. And then let's try to find M.
atong ipon pila ang number of members. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So ang atong M mahimong 7. And then ang atong J will become atong ipon pila ang number of joints which are kani sila murag ang nodes ba. So nay usa, duha, tulo, upat, and then 5. So J equals 5. So equating kani mahimo siyang 7 plus 3 is equal to 2 times J which is 5. And so, mahimo siyang 10 is equal to 10, which means nga ang atong truss structure is determinate. Now, dito sa second example na to. Again, sa atong second example, ang only difference is naigiad ta nga member diri sa to nga. Now, usually jud, basta magpurma na ginag-X ang imong truss structure sa sulod, automatic nga indeterminate na siya. However, this is different sa board exam kay sa board exam. Usay, ingani ang form sa truss, but i-mention man nga ang usa ka member dira kay cable and then tension ra ang iyang ma-carry. Amo na dili siya ma-indeterminate. But if kani siya dili siya tension nga cable ba ang duha, kanang allowed siya mo carry og compression, ma-indeterminate gid siya. Kay again, if mukat kag usa ka joint, daghan kay kag announce, nakay upat ka announce at this joint. So, dili gina nimo ma-determine ang forces ana. So ato na i-try. Ana man na nato mailan if indeterminate bagid ni siya. Now, ang atong R is the same 3 kay tulo ka buok. But then ang atong M mausab na. Mahimo nang 1 2 3 4 5 6 7 and then 8. So 8. Balik ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 kana. Para mas klaro. So, M equals 8. And then, ang atong number of joints, the same ra gyapon. 1, 2, 3, 4, and then 5. So, equate ta, M plus R, mahimong 8 plus 3 is equal to J times 2. So, 2 times 5. So, ma-determine na to nga 11 equals 10. So, essentially, 11 is greater than 10. And so, ang atong degree of indeterminacy, kaya ang difference ani nilang duha. So, 11 minus 10, mahimong 1 degree. And so, mana, kailangan ka ma-apply og virtual work method para ma-determine ang force diri sa imong, kaning force sa imong member nga gi-add. So kani siya indeterminate. Kana lang. Now sa atong last example, wala na ko natangtang no kaning sa ka member, tatangon lang ako balik. Kani siyang gi-add ba? Kaya para makakita mo kanang unstable nga mechanism. Again, if mo ni siya ang form sa atong truss structure, ang atong R mahimong 3 and then ang atong M mahimong number of members which is 1 2 3 4 5 6 and then ang atong number of joints mahimong 1, 2, 3, 4, 5. So, J is equal to 5. And so, M plus R, mahimong 6 plus 3 is equal to 2J, mahimong 2 times 5. And then, essentially, mahimo siyang 9 equals 10. Now, again, if kani siya greater than diri, mahimo man siyang 9 is lesser than 10. So, it means nga, diri siya mo fall nga condition. So, unstable na imong beam. Ang imong truss. Now, diri ta, sa kaning example diri. Again, ang atong formula kay M plus R is equal to 2J. Now, nata reactions diri nga duha ka buok sa hinge and then also diri. And then let's try to write the joints ko no. We have a joint diri and then diri pod, but wala tay joint diri kay it said diri nga not connected man. So ang only joints nato remaining kay kani siya diri and also diri. So balikan ni siya treated as one member na siya and kani pod usara na ka member kay wala na siya nag-connect diri. And so ang atong M mahimong 1 2 3 4 5 and then 6. Again by connection na siya ato ang ipon. So mahimo ni siyang 6 plus R. Ang atong R tulo ra gyapon. So 3 is equal to 2 times J. Ang number of joints nato kay 1 2 3 4 5. So 2 times 5 and then mahimo siyang 9 is lesser than 10, which means nga ang atong truss is unstable. Again no, ako balikon diri sa kanigi siya nga example. Although it's kanang externally determinate, usually basta na internal hinge, automatic considered siya as internally unstable. Now na siya sa book ni Kasimali gid. But we are interested raman sa external determinacy. Mao ra man sad ang manggawa sa board exam. Now ang last na to discussion will be diri na sa frames. Now if we talk about frames, ang kani siyang formulas diri will be the same result kung mogamit tag R equals 3N. Kaya again, ang kani siyang frame, the same rin siya sa beam. So, let's try this example ko no. Para automatic ba makita na to unsa ni pag-apply ng formulas. So, again, basta kani ka nga formula kaning 3B plus R is equals 3J plus C. Kanilang kana ato i-consider ang number of bars ana kay per connection jud. Balig kani treated as 1 bar kay kani nga connection and then treated ni as 1 bar kay kana nga connection and then also this one kay kani nga connection and so on. So balik ang atong number of bars kay usa, duha, tulo,
4, 5, 6, 7, 8, 9, and then 10 per connection. So ang atong B mahimong 10. Now ang atong R will be the number of external reactions. Now kani siya fixed man eh. So na siya usa, duha, tulo. So 3. And then dire hinge duha. So 3 plus 2 5. And then dire plus duha, that will be 7. R will be equal to 7. And then ang atong number of joints again kani siya nga connections kana. So 1 2 3 4 5 6. And then include po din nato joint man gyapon na 7 8 and then 9. So ang atong J will become 9. And then ang atong C will be equal to 0 ra. Because wala man tay internal hinge nga gibutang. So, equate na nato. Mahimo siyang 3 times B, which is 10, plus R, which is 7, is equal to 3 times J, which is 9. So, 3 times 10, mahimong 30. And then plus 7 equals 9 times 3, mahimong 27. And so, 37 is greater than 27. And so, indeterminate ang atong beam. So, kinifall man siya ani nga condition. So, 37 minus 27, it's indeterminate to the 10th degree. Now, I hope agree ra. So, mo ni siya ang I nato or degree of indeterminacy. Now, let's copy this again kuno. And then let's apply kaning R equals 3n. Kaya again, mas mubo man ni siya nga equation. So ato ning tantangon ko ni. Now again, di ba, if mogamit tag R equals 3n, we will consider tanan internal forces and external forces para diri sa R. And then ang N na to or number of members kay per line gyud. Balik kani siya per line, and then ang kaning usa diri ang atong number of members kay again ang number of bars members ra man gyapon na essentially per connection ni siya kana. Mara na imong tiban-an. And then ang R diri kay all reaction internal and external. So kana ato dani i-solve daw kaning figure. Now ang R na to will become ang kaning total number of reactions. So 3 plus 2 plus 2 mahimong 7. But ato pod i-add ang tanan internal reaction. Now, considering this joint, again, by joint ang atong i-consider ana. Basta kani atong gamiton R equals 3n. Again, ang kani siya nga joint na tulo ka reactions. Fixed, balig mahugman na siya nga fixed kay frame man siya. So ingana, naingana ang reactions and then diri pod. And then also diri pod and then diri. And then diri sa tunga na pod na siya. So pila man na i-total daw nato. Di ba? Kani accounts for the kani namang 7. And so ipon tani 3 plus 3 again tagtulo man ang reactions gi-carryan ano. So ato na lang ipon pila ka buok. 6 man ka buok joints dira. So balik 6 times 3 mahimong 18. Again, ang kaning 18 kay due to internal forces. And so ang atong R will essentially be 25. Now, I hope agree ra. And then, sir, pila man natong N, sir? Ang atong N kay again per line. So kani siya usaran na siya member. And then kanipod usa ra na ka member. And then kanipod siya usa ka member, and kanapod usa ka member. So balik atong total number of members kay 1 2 3 4 5. So our N will become 5. Now, apply daw ni nato ang formula. Di ba? May mo siyang 25 is equal to 3 times N, which is 5. So may mo siyang 25 is greater than 15. Now, pila man ang 25 minus 15? Diba? It's still 10. So, muna na siya ang imong degree of indeterminacy, which is the same sa atong nakuha ganina. Diba? 10. So, muna siya. Ingana na siya pag-apply. Now, let's try kuno diri nga example. Again, fixed man ni diri. So, nani siya reaction diri nga 1, 2, 3. And then diri hinge, duha ka buok, and then diri tulo pod. So, if kani atong gamiton nga formula, kana siyang 3B plus R equals 3J plus C, ingani na atong solution. Ang atong B will simply be equal to the number of members per connection. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. And then ang atong R, ang external reactions siya. So 3 plus 2, 8 pod. And then ang number of joints, kani siya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and then 8. So kani siya 8 pod na. And so 3 times 8 plus 8 is equal to 3 times 8. And then, wala tayo C. 0 ra siya. Kaya wala man tayo internal hinge. So, may mo siyang 24 plus 8. May mong 32. And then, equals 8 times 3. 8, 16, 24. 24. So, atong degree of indeterminacy, may mong 32 minus 24. Which is 8 degrees. Now, sir, gamita daw tong kaning R equals 3n, sir. If the same rogid ba? Ato i-check. Let's just copy this one. Medyo na siya. Copy na to. Apply na to ang R equals 3n. Again, basta R equals 3n, all reactions and per line ang member. So, again, diri, the same magyapon. Tulo, then duha, and then 3 reactions. But then,
per joint natay reactions pod kana natay tulo ka reactions, and then dire pod, and then also dire nya dire, and lastly dire. And so pila man atong total number of reactions ani, di ba? Considering the external ones, natay 3 plus 2 plus 3, so 8, and then plus kaning mga internal nga forces kana sila. So ato na lang ipon ang number of joints. So 1 2 3 4 and 5. So 5 times 3 kay each nag-carry man og tulo ka reaction. So 5 times 3. And then ang atong n pila man? Again, di ba? Per line. So kani siya usa ka member, kani siya usa ka member, this one usa ka member, kani siya usa ka member, and kani po siya usa ka member. So balig 1 2 3 4 5. Now I hope agira. So n equals 5. And then apply daw na to, r equals 3n. Ang 8 plus 5 times 3 may mo siyang 15 plus 8 23, di ba? So again, r equals 3n na ni siya. And then equals 3 times n. Pila atong number of members? 5 man. So 5. So may mo siyang 23 is greater than 15. Now 23 minus 15 pila man? May mo siyang 8, which is the same dire. So ingana na siya pag-apply using this formula.